Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. And held me up. Kaya di ka makahatag niyang anak. Kabala ka. Di ta magpalayo aron madali ka ra sa pagpauli. Unsa? Magpa-uptown ta. Di ta magdungan pagsuot sa kwarto. Una kay musunod ko. Please, Nobi. Kinahanglan mamabdos ka. Mahadlok naman ko. Unsa may imong gikadlokan? Ikaw, Ha? Mahadlok ka na ako? Wa lagi ko'y feelings diyan mo. Naluoy lang ko. Hinungdan nga ako ni gibuhat. Ato na ning nasugdan. Kinahanglan ato ning tiwason. tingalig. Tingalig dunay usa na to ang dunay diferensya. Tingalig ako mo'y dili makaanak. Nobi, may bawaan na nato. If after 1 month human sa atong panagkita ugma, unya dili ka gyapon mamabdos. There must be something wrong. Ronel, Basta ugma. Pag-abot ang duha, okay? hotel ng atong chiginan, ugma. Yes. 5-star hotel. Kasagaran mga foreigners ang customer dito sa mga hotel. Busa wa sila paki kung mag-abot ta dito. Akong i-chat ni mong hotel ha. Ang kwarto ug ang oras, okay? Ayaw lang. Tingalig mabasahan ni Alma. Come on, Nobi. I-delete dayon ang ako message, okay? Human mo matimaan ang mga details. Okay, Nobi? Unsa man ning akong gisudlan, uy. Nganong misugot man gid ko nga ipaagi sa natural way ang process aron ko mamabdos. Hinuon. Magkatintal gyud ang iyang offer. Wa mi bayranan sa doktor. Ari nako ang ibayad unta ni Alma. Ug murasad og gituyo ni Alma. Iyang gibutang sa akong ang cheque. Kung way bolilyaso, ang among paagi ni Ronel, milyonarya dayon ko. Angay ka ko malipay. Wa bayay giiliw si Alma nako. Ang tanan kong gipangayo niya iya kang gihatag. Ang tanan nga kinahanglan namo ni Mama, labi na sa iyang sakit. Giatiman ni Alma. Dili ka ko gabaan. Pero nakasugod namin ni Ronel. Nagkatagamtam na kong lahing kalipay gikan sa matuod nga lalaki. Kaysa tumboy. Oh my God. Usa man nahitabo na ako. Nasend na nako ang oras, ang kwarto, ug ang 5-star hotel. Magkita na sa mi ugma. Doon na ka siya diferensya? O doon na ka mi diferensyang duha? Kinsa man? Ako? O no? Ay noon, 1 week di pa gina makasiguro nga doon na binhi nga muturok sa iyang taguangkan. Pero nga nung nagdali man ko, o nga nung excited kay ko sa among pagkita ugma. Uy! May gani kay tubig ng imong giinom, boss. Usa? Kung bino pa unta to, sure na sure jud ko nga na-in love jud ka. Wala gikailang gibantayan da. Ako ra gyud ha. Ay, boss. Wa man jud ko mamantay ni mo, boss. Saon man, nga makita mo jud ta ka nga mura kag excited good. Unya, midayon kag ipi sa tubig sa pitsil. Ni dayon inom. Nya unsa man na ha? Pamantay din na nga mo man na ako nakita. Ha?
Usahan, boss, ha? Saman, ha? Mabdos ang imong uya, boss? Hilom di ay. Uyab ko taon. Nga di man ka maangkon, boss. Ulit tao man ka. Ulit nga tao. Ay kabala ka, Jokes. May mapalga na gani kung binuhat nga mo ay makapapitik sa kong kasing-kasing. Ikaw gyud mo ay unahon nako sa pagpaybaw. Ako, yun? Hmm. Oh, di si mama ni mo? May nang ikaw ay kay lalaki man ka. Ha? Vibes man tag duha. Si mama din ni mo. Ate nga, magmahay to, boss. Lisod kay paybawon sa mama ay. Kay mo dayo gisgot og apo. Natural man na, boss. May ibo gani kag babae. Ang sunod may tabuan na, imo din ang suwayan. Ha? Kabaw ka, suwayan ba? Unya, pag mong suway, mamabdos, pakaslan. Brutal sa nimo ay. Hmm? Unyag di mamabdos. Mangitaglain, kanang mamabdos yun. Nabe. Ha? Uy, sabay nahitabo ni mo, nak. Ano murag na igking man kapag kadungog sa akong tingog, ha? Naigking ko tungod sa kadlok. May kalit ba ko kagsulti? Oh, nahunsa ka. Wa man, ma. Nabe, tugaan ni ragod ko tinuod. O sa may akong itugaan, ma. Okay ra ka ha ang mga pamaagi ar mamapdos ka. Nga dugong nagkapungutan na ka man, anak, ma. Sukad ka lang mo adtog doktor ba ar mamapdos. Murag pirmi ka mang wa sa imong kaugalingon. Ay, excited lang ko, ma. Sige, magugkumagunahon na nga mamapdos ko. Dako gud og ipayad si Alma. Tingali bayag makadaot na sa imong panglawas ang unsa ganito nga donor? Unsa to? Sperm cell donor, ma. Maron. Tingali bayag isugra ang maong donor. Hinungdan nga pirmi kang wa sa imong kaugalingon. Tug-ani gud ko no be. Gusto mo't ang pagduda ni mama kung dili ko mo trabaho. Pero, dili ko mo time in. Gikan din eh. Mudiretso ko sa hotel nga gitext ni Ronel. Hi, morning. Jack? Oh. Nga nung gikuyawan ka man sa imong pagkakita na ko, Nobi. Wa man ko magtuo nga mag-abot na din sa kantin. Nagidawi kang gihatod sa inyong driver. Midali ko sa pagduol nimo. Maganda akong giatangan? Oh, no. Wow. Nato lang nga may tuyo ko sa atbang nga building. Og nakita ti ka. Hinungdan nga midali kog duol nimo. Ay, masuna ko sa office. Kadit lang. Nag-order kang pagkaon, wa ba? Wa man. Mihapit lang ko din sa kantin. Kay doon ako gitanaw nga janitor. Akong palimpyuhan ang akong office. Imposible. Imposible? Sa ato pa, mas nahibaw ka nga nung mihapit ko din sa kantin? Of course not. Mao magani nga bidali kog duol din kay nakita ti ka. Doon na lang ko'y ibang utana. Unsa man na? Mo ba kong gilikayan? Gilikayan? O nga nang maglikay man ko nimo? Dili ba matud mo, true friend na ang imong pag-isip nako? Yes. Og mo na hinungdan nga nung nakapangutana ko nimo. Wa ko masayod sa buot mo ipasabot sa gilikayan. Wa ko'y gilikayan bisan kinsa, Jack. Gisundan ka na ko gahapon. Sakay ka sa auto ni Alma. Unsa? Abi ko, doon na lang kay paliton. Pero mga 30 minutes akong pagpaabot, mibiya ang auto nga wa ka mo sakay. Nganong imo magyud kong gisundan? Tungod kay gusto lang ko makatultol sa bag-o ninyong gipuy-an, no? Nganong gusto ka mang makatultol? Aron imo na sabming sa mukon? Ha? Nganong gusto lagi kang masayod? Tungod kay gusto kong masayod ka nga. Nausab na ang pinitik sa kong kasing-kasing. Unsa? Nobi, sukad lang tayo nga nagkasuod. Nabatyagan ko nga di giday si Alma ang tinud-anay kong higugma. Kundi
tuo ko nimo? Um, Hindi ko ikaw pugson sa pagpato. Pero akong ipakita nimo ang kamatinud-anon sa ako karong gipanulti. I'm sorry. Pero ingnon tasab ka, nga dili ikaw ang magkapausab sa akong pagbati kang Alma. I have to go. Musuod ako sa akong office. No, kadiyot lang, no? Please, nagdali ko. Dili ko gusto malate. I have to go. Sige lang. Sige lang. Dili ko ikaw talit-talion. Toby. Pero kinahanglang matuman ang akong plano sa pagbuwag ninyong duha ni Alma. Wow! Kahumotras akong anak, Mama, sare. Musulti pagis tinuod. Anak, tigali bayag ma-turn off ang binuhat nga imong magustuhan. Oh, nga kung ma-turn off, ma. Tigalig magtuo ang mga babae nga bayot ka. Oh. Kaya nagpahumot ka kung maayo. Ma, clinic ang akong gitrabahoan. Og dili ko gusto nga ma-turn off na ako ang mga pasyente ni Dr. Medina. Inungdan nga kinalang humot ko nga ilang duulon. Naginam-hinam na baya ko si imong gisaad na ako. Kabla ka, ma. May apo lagi unya kung dadon nimo. Kana kung magkasabot giming duha. Di malas magkukaroon lawa, eh. Dito ko magpa-drops driver sa ako opisina aron dili siya magduda. Pero katong Jack na hinuon nga akong gika-enkwentro. Ay, ano bang mihapit pa magipog kantin, eh. Nakita noon kong Jack. Tuwa na ka si Ronel sa hotel. Ay, malate kid ko. Dugay magkukong nakasakay og taxi. Pero paingon ako sa hotel. Ay, kikulpaan man ko. Mapadayon pag ako sa pag-ato sa maong hotel. Nakalitan ko sa comment ni mama ganina na. Umot ko no kay ko. Tingali mo turn off na akong babae nga akong magustuhan. Ma-turn off ka na ako si Novi? And speaking of Novi, ano pa man siya? Nasayip ka siya siyang tanaw sa iyang relo? Late na siya. Mupadayon ka kapag ato sa kwarto din. Nagpaabot na nako si Ronel. Muraglain ang tilimadon sa nangita po. Huwag ka kumasundi ni Jack. Late ko sa among sabot ni Ronel. Bahala na. Ubalik lang ka ko sa aki. Mangita kong taxi aron makabiya ko nining maong hotel. Nahadlok ko. Tingaligi panidaan na ko ni Jack. Tingaligi iya kong gisundan din eh. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!